Pipila ka mga kan-anan sa El Salvador City, Misamis Oriental apektado na sa padayong pagsaka sa presyo sa bugas. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sulod sa tulo ka semana, halos 15 pesos na ang gisaka sa presyo sa bugas sa merkado sa El Salvador City. Bisan ang pipila ka negosyante og bugas ang nabalaka na sa pagsigi og saka sa presyo. Kun kaniadto, aduna pa siya matinda nga tag 44 ang kilo sa bugas. Karon 54 na ang pinakabarato. Problema niya karon ang kanihit sa mga mamalitay tungod sa taas presyo. Labi ko suki dire nga kanang mga tag pulo-pulo lang ka kilo. Karon mahimo na lang 5. Then usay mudugan na lang sa mais. Ana na lang daw nila. Wala gitay laing choice. Nagwanta lang kita ani kay ako mga anak na di mapun mo kaon og mais. Pugos na lang gitag palit. Kay ako okay ra man ko ng mais. Ang mga bata lang gyud kay di mangaon. Ang negosyante og karinderya nga si Marvin Digal, mialma na sab sa sobra kamahal sa presyo, makahurot kuno siya og 50 kilo sa bugas matag adlaw. Kun kaniadto, ana alang sa 980 pesos ang matag 25 kilos nga sako sa bugas. Apan karon, ana kini sa 1,350 pesos. Busa ginapangitaan sab nila og pamaagi nga mahalin ang ilang baligyang kanon. Giles lang nato ang yang sergi minusan ba ang kwan. Pero wala ta mag-increase. Kamo na lang mosabot sa sergi nga mogamay kay mahal naman tanan karon. Wa may ni barato karon plus mansaka. Sa kabahin sa City Agriculture Office sa El Salvador City, may mahal kuno ang kumprada sa retailer sa ilang supplier, hinungdan nga milihok sab ang presyo sa lokal nga merkado. Apan gipaniguro nila nga kanunay ang ilang monitoring sa presyo sa bugas. Ang amo alang gid is for monitoring lang. As per kana siyang kami ang magmando sa SRP, wala may power ana. Regulatory monitoring lang gid ang amo. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV.